makauban karon sa agikan sa DSWD 11 mga kasama usa ka nutritionist, dietitian si Ma'am Aprilyn Ranque. Hello po, maayong buntag. Hello, ma'am. Good morning po. Good morning, ma'am. Salamat kayo, ma'am, for your time this morning aron mahisgutan nato ning supplementary feeding program subay sa atong National Nutrition Month, ma'am. Yes po, ma'am. Sige po, ma'am. Yes po. Naman Kaning supplementary feeding program po. Yes po. Sige, mangutana ko nimo Ma'am Aprilyn. Unsa man ning term, ma'am, nga supplementary feeding program? Unsa pasabutan, ma'am? Yes, ma'am. Ang supplementary feeding program, mao ni siya ang programa no nga dumala pod sa DSWD nga kanang kabahin pod og contribution para sa atong early childhood care and development program sa gobyerno. So kini siya nga program, ma'am, mao ni ang paghatag og pagkaon dungag sa regular nga pagkaon sa ato mga bata nga naka-enroll sa child development centers or ato ang mga supervised neighborhood play. Okay. Opo. Mao ni sila mga target beneficiaries, ma'am, ato ang mga bata nga naka-enroll sa ato mga CDC ug SNP. Sige po. So dunay ingani nga programa ang gobyerno. Actually murag dahisgutan nato ni murag mga few months ago siguro, ma'am, about ani, ma'am, no? Pero ma'am, before ta mo adto sa kaning programa sa DSWD, ma'am, since you are a nutritionist, ma'am, pwede ba ko mangutana, ma'am, para sa atong mga tigpaminaw, unsa gyud ba, ma'am, ang ideal diet sa usa ka individual, Ma'am Aprilyn? Ang diet, ma'am, actually sa ato ang individual is makaingon ko mga dili na siya pare-pareha, no? Nga ano kay mga specific diet nga kanang dapat lang sa isa ka individual kay natay mga kanya-kanya nga mga health concerns na apud tay mga kanya-kanya nga mga weight nga ato ang kanang dapat para sa kada tao. So kanang ginabase na siya sa edad sa tao, Okay. sa iyang health issues. So dili jud siya pare-pareho og mga diet, ma'am, ang ato ang Okay. persons or So, individuals. oo, So kanya-kanya jud Mm-mm. ang diet. Depende sa health condition, depende sa iyang edad. I believe, ma'am, kung BMI, apil po ang height, di ba, ma'am, no? Ang Yes height. po, ma'am. Isa po na siya sa itong mga indicator po para sa diet. Opo. Kailahanglan ba, ma'am, ang atong mga tigpaminaw, makikita gid sila nutritionist or dietitian para mahibaw-an kung unsang ilahang ideal na weight, Ma'am Aprilyn? Or pwede ra nga nabay sistema nga, pwede ra sila makahibaw? Pwede ba na sa health center, ma'am? Masayran ba nato na? Actually, ma'am, yes po. If na ay knowledge or na ay training na na-undergo ang ato ang mga BHW or mga sa health centers, pwede sila mo duol dito. Pero ang advice jud na ko, ma'am, if gusto jud sila makabalo sa ilang diet plan or mga kailangan sa ilahang health, especially katong mga ato ang mga tagpaminaw nga na ay mga health issues, health concerns, labi na mga diabetic ug kanang kuan jud nga mga sakit, duol jud sila sa ato ang mga nutritionist dietitians para sa mahatag ang ilahang diet nga para pud sa ila. Yes po. Ma'am, just to relate sa ato ang tema for this year nga Fuel for the Future, ma'am. Unsay imuhang encouragement sa ato mga tigpaminaw, ma'am, nga usay man gud, ma'am, no, kaning labi nagbatan-on pa may nadi sa tamukaan kay kuan bana sa tag mga milk tea o kuan kay okay naman ta, pero ang ato ang pag-invest sa atong health in the future, unsay encouragement nimo, ma'am, sa ato mga tigpaminaw nga kani, no, fuel for the future, ma'am? Maka-fuel ba jud, ma'am, sa future ang pag-maintain o good health sa sayo-sayo pa, Ma'am Aprilyn? Yes po, ma'am, sa kung kanabasehan nato na siya, no, mag-start jud sa ato ang kanang future nato. So kung kita magpasagad ra pud ta sa ato mga ginakaon, so mo kuan jud na siya sa ato ang lawas. So gina-encourage na ko ang tanan nga nagapaminaw karon na ato adjong ang ato ang health, no, sa labi na mga pagkaon. So mamili tag kato mga pagkaon nga healthy, taas og nutritional value. Yes. So dili lang pud na sa kanang para pud sa tagpaminaw nato og kanang ang mga teenagers or isa pud sa ato ang
nag-upan karon sa tuwang Nutrition Month team, ma'am, or this year's Nutrition Month kanang, di ba, healthy diet gawing affordable for all. So kana siya nga tema nato karon is applicable po sa ato ang mga food establishments kanang mga entrepreneurs nga naga pamaligya og mga pagkaon. So kana siya nga kuan dapat no mataas og nutritional value ang mga pagkaon nga ato ang ginapili, ginabaligya o ginapamalit. Pero affordable siya sa tanan nga maka-afford tanan tao para pud makuha ang ato ang daily dietary needs sa matag usa. Yes po. Tinuod gid na ma'am kay adto kog mall ma'am, basta moadto kog mall mo adto mo hapit-hapit kunuhay ko sa mga healthy options. Mahal na may nung kayo mo mapugos kita dito sa mga kuan ma'am ay mga mga processed food. So hinaot pa unta matuman ang imuhang giingon nga mahimong affordable no ang mga healthy food. So mao na ang ato ang goal karon nga tuig, ma'am, sa ato ang Nutrition Month team. Yes po. Hinaot pa unta ma'am. Ang update nato sa supplementary feeding program, ma'am, no, naa na ta karon sa ato ang 13th cycle of implementation. So daan na ta pasalamat ta nga naabot ang ato ang mga target beneficiaries na ana tay 122,400 sa tibuok Davao region. So ang ato ang supplementary feeding program, ma'am, naa na isa pod sa ato ang ginahatag no aside atong ingon ako ganina nga paghatag og pagkaon dungag sa regular nga pagkaon sa atong mga bata nga naka-enroll sa Child Development Centers o SNP, naa na ta karoy milk feeding, ma'am, nga ginahatag sa mga areas nga naay taas nga percentage of malnourished children ug sa mga area pud nato nga hinay ang improvement sa ilahang mga nutritional status. Ma'am, naman tayo recent data on kaning mga on malnutrition sa atong mga kabataan, ma'am? Sa karon, ma'am, sa Davao region sa supplementary, ma'am, feeding program, ang amo apang gina-consolidate ang ato ang 12th cycle implementation last year. So naapay mga gina-finalize ang nutritional status nga data sa ato ang mga bata para mahatag ang tama jud nga data, ma'am, sa ato ang nutritional status. Sige. Na-mention mo may kapila nga cycle, ma'am? Sorry? 13th? 13th cycle po. Yes. Pila ka cycle ni siya taman, ma'am? Sa karon, ma'am, wala pay ano kung hantod kanus alang jud ang ato ang cycle. Pero mintras nga naapay mga bata nga kailangan nga i-improve sa ilang mga nutritional status, magpadayon ang supplementary feeding program. Okay. So you mean, ma'am, continuous ni siya. So ang usa ka bata, ma'am, kanus hibawaan nga murag kumbaga unsa bay term na, ma'am, graduate na murag naabot na niya at nakahuman. Oo, nakahuman sa tong program. Oo. So, ato ang mga target beneficiaries man good is mao na ato ang mga kinder no nga ginatawag or preschool nga naa sa mga centers, daycare centers. So mahuman sila sa ato ang program after 120 feeding days. So, if ever nga mahuman sa pag naapa sila sa Child Development Centers, naapa sila sa edad nga nisulod sa atong target, magpadayon sila sa ato ang programa. Pero kung maedad na sila og 5 years old above, nga naa na sila, dapat ma-enroll na sila sa DepEd. So mao na nga graduate na sila sa atong program. So as long as nag-eskwela pa sila, ma'am, diha sa mga kinder na to nga gitawag, no? Mga daycare. Mao ba na sila, ma'am, no? Nga mga kabataan na to, ma'am. So maka-avail sila ini. So ipaagi nato ni ma'am nga sistema sa atong mga teachers, tama ba? Or kinsa bay nagahimuan ni ma'am? Yes po, ma'am. Ang process aning supplementary feeding program magsugod jud sa ato ang data no sa ato ang child development teachers kay sila man ang naggunit sa kinsa to mga bata nga naka-enroll kay ginakuhaan man pud ni nato sila mga information labi na ilang height, weight upon entry, ang ilahang mga deworming, supplementary ilahang mga vitamin A supplementation record ginakuha nato na sa mga teachers. So ang uban nga mga documents for process sa ato ang program mao na ang
trabaho or gina-process sa ato ang mga LGUs, SFP, Focals, mga CSWDO o MSWD. Sige po. So lastly siguro Ma'am Aprilin, syempre pag mo graduate na ang bata, wala man nagpasabot nga mahuman didto ang pagpakaon natog mga nutritious food sa ilaha. Unsay imong awhag sa atong mga ginikanan, no? Labi na kung wala sa eskwelahan ang bata, di na po siya makakaon. So unsay imong mensahe sa ila ma'am in relation to the celebration of Nutrition Month, Ma'am Aprilin? Ang ako lang ano sa ato ang mga ginikanan ma'am no. Okay, usab ako isa na po ko kag ginikanan. Atong ihatag o i-provide sa atong mga anak is katong mga healthy food. So kung ang ilang atong mga anak is nag-start sa daycare center nga gina-providean sila og mga supplementary feeding. So pag abot sa ato ang mga panimalay, dili nato na siya mukag dili nato isalig sa supplementary feeding ang nutrition sa ato ang mga bata. So sa balay magsugod jud ang nutrition sa mga bata. So mag-serve ta og mga healthy foods, especially ang paghatag og or pagpadala og mga baon sa eskwelahan. So dapat kana i-check nato na kung dili ba siya unhealthy ba or taas ba og unsa bang mga food nga dili jud maayo sa mga bata. So dili nato na siya ihatag. So even sa pagpamalit sa mga pagkaon sa mga establishments, ato dyan nang i-check kay ang health sa atong mga bata sa ato agad gihapon na siya mabasol no kung pangpasagad lang po ta o hatag sa ilahag mga pagkaon. Yes, mo nang gitawag nga fuel for the future, no? So para sa future dapat atong i-take ang care, ang health labi na sa atong mga kabataan o kita pod na mga ginikanan kay kita may muatiman sa atong mga anak. Ma'am Aprilin, thank you ma'am for your time this morning ma'am Yes, sa ma'am. hiskutanan sa nutrisyon, no? In relation to Nutrition Month. More power ma'am sa inyo sa DSWD ma'am. Until next time po. Salamat ma'am. Salamat kayo. Si Ma'am Aprilin Ranque kasama or Aprilin Ranque Orquita, nutritionist and dietitian sa DSWD 11. Hello mga kasama, please ayaw nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXDC 621 RMN Davao.